Manik labag yun ha, di kay imo ra nang kuan-kuanon. So man naglaba. Oh. Dala na dito kani ayo ni kuan na ni kay kuan sa mga kuan. Tarungan naglaba na ditong sabon sa kuan. CR pagwa dito isa ka daw ni. Kapuya po naglaba. Isa ka sabon. Usa man imong gipangita trabaho. Di makaglaba oy. Basta kay labi na. Sige, kay bala ni. Dali ra mo man basta ako manlaba. Dai sa ko dulan sa diha. Saman. Kumani mo glabana, daliin na kay naa pa ni oh. Ay kumani mo ana. Naa pa ni. Labi na kay isa ka tuig na lang galunlon diha sa kuan. Way laba-laba labi na. Apil pa ni? Apil na. Tanggala ra ning ipang sangit diri oh. Ang kuan. Labi na. Pwede na ni ipaulahi unahi sana labi na kuan na. Ron! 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 Nagkuha na ka? Naglungag na ka? Wala pa, mukan pa ko. Ha? Maling, sige, paghaling dia kay bukod ko. Tawagan raw niya kung makuha na na. Si Jimmy, kay galaba si Jimmy. Ikaw sa lihog dyan, kusina. O, sige. Sige. Napay kaldero nga, pastang hugawa. Porgya, gaba ning amuhan ni. Woo! Ambot lang ani niya eh. Kabalo mang limpyo. Ako pa'y palong agon, pastang kapuya. Pastang napay kaldero nga, pastang hugawa. Oh, di kabalo mang limpyo, di kabalo mang pasinaw. Napay takure nga, siya rapod. Ay, ang kainom. Sa pastang yung hugawa. Napay kawa nga. Ambot ani. Unsa gi masulod ani. Basta yung hugawa gyud. Balumang limpyo sige salig sa katabang. Oy, ambot ani oh. Gyud. Di makaya. Basta pa yung hugawa, pag ikanon ay ambot. Mana gyud. Ulay na gid ko ani gyud. Gaba po nila yung mga gamit nila dili pasta mang ito ma. May kaldero nga pasta hugawa. Ito sa mga garis cooker man may. Di ko magdogay ani diri mo ra ligado naman ni ay. Kasi kadogay ani ma. Iya ko kaldero pasta ito ma. Pasta bang barato wag sweldo. Di pud ko magkumpiyansa nga basig matakdag ko ling kaldero nga pastang ito mapod. Ang bot na lang nila pasta mang hugawa na pod. Magsalig ras katabang. Yapit lagi mamad. Nganong diha man ka naghaling? Asa man di ay? Diha sa tunga ba? Dili lagi nahalingan diri kay depensa sa sunog, wa jud ko kaunsa nimong trabaho ba? Unsa man ang mga linuto nimo nga? Ay, ganahian na yung linuto. Bahala kag mahilaw na. Wa mong ganahian ang linutoan na. Diri ko maghaling ba? Diri sa tunga. Relax lang god boss. Nagkamali man gid ko boss. Sorry gid kaayo god. Diha sa kon pagtunga. Haling. Sorry gid kaayo gid. Nakalimot gid ko. Tarungan na imong trabaho ha. Tarungan na imong trabaho. Kung saan ang paghaling nga nagiba nang pun mog tubig. Pagka pud nimo oy. Unsa po ning amuhan ni nga pasta man ka. Kuan. Unsa na gini mahaling pasta na basaa. Saan mo paghaling ani? Bahala ning amuhan ni diri ay mauli na lang ko. Sa mga kuya.